naman mama ay. Langga ni mama. Man ako kaon guys, guys. Ang akong tudan guys, isda inununan guys. Ganahan man jud ko isda guys. Di man ko ganahan karni, di man kong kaon karni jud. Isda man to daw Mao na ganahan jud ko isda. Ang busog kayo ko, dako ko tiyan na ako bilbil. Ako bilbil. Paluta. Ito. Please. Tapal. Bilisan ka. Agay, babe! Agay! Giring man ka! Manilot na sad. Nya na ko, ikaw ra kay samot suko na digyakan. Pang kasakit sa kuko ni Dot na sad ang kuko. Sakit kayo, mauna din na. Way kabaos, pinakaon pa, lami pagsudan, himukugan pa ang sudan, di pa kanog bukog, kay handlok lagi babukog, intawon, pinangga kayo, karon dutan na lang tas kukos, buang. Be. Ayas. Ay. Sige. Ito eh. Layas.